Mga igsoon ni Kristo, mayong hapon kanyang tanan. May hapon sa ko dyan. Karong adlaw atong isaulog ang kapistahan sa pagpasidungog sa Santa Cruz. Ang translation sa English, ang translation sa Cebuano, pero ang English nga translation, Triumph of the Cross. Kaniadto sa mga pre-Vatican II, ang kapistahan isaulog sa Mayo 3. Karon ang haong nga kapistahan isaulog na dinhi karon sa Mayo sa Setyembre 14. The Triumph of the Cross. Matod pa sa introduction dinhi, nagasimba o nagadayon kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong krus giluwas mo ang kalibutan. Mao na pinaka-importante nga kahulugan sa krus, kay tungod sa imong krus giluwas mo ang kalibutan. Matod pa sa usa ka theologian nga si Bultmann, kita kita gyud daw kaayo ang paghigugma sa Dios diha sa krus. Sa krus diin gilansang si Kristo. Matod pa dinhi sa atong pagbasa karon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang buktong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kung dili makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Muna ang cross nga daw simbolo sa kapilihan ni Kristo nga namatay, apag tumuran di ay niya sa grasya, sa pagluwas sa tao, gikan sa sala, aron makabaton sila sa kinabuhing dayon, nagiula ni Kristo o ang grasya na nadawat nato ni Kristo, nagiula ang iyang dugo dito sa cross. Matod pa ni Santo Tomas de Aquino, St. Thomas Aquinas, if anyone doubts the love of God, look at the cross. Kung pipila daw kanato nga nagduda daw diha sa paghigugma sa Ginoo, diha sa paghigugma sa Ginoo kanato, tutuki ang cross. Karon kay kung ikaw nakatutok sa cross o nakatanaw sa cross, dili ka madudadudahon gayon o dili ka mahimong madudadudahon diha sa paghigugma sa Dios kanimo. Kay sa ang paghigugma sa Dios kanimo maabot sa sangputanan diha sa pagpakamatay sa cross. Kining cross ni Kristo, mo matod pa, is consequence of His love to us. Ang resulta diha sa gugma sa Ginoo diri kanato, no? Kay di ba kanang gugma o ang values nga imuhang gibarugan, moabot man na o resulta sa sakripisyo sa imuhang kaugalingon. Ang cross lamang mura siya endpoint siya, pero basically kung ikaw ni gugma, sa matag adlaw man ka dala sa kahimtang sa sakripisyo, sa pag-antos, tungod ang mga kinabuhi, ipuy-an manimo ang gugma. Tanawan ko ng gugma sa ginikanan sila mga anak. Di man ito na malalis. Galaghang sakripisyo sa mga ginikanan sila mga anak, tungod kay ang ginikanan nahigugma man sa ilahang anak, no? I-share ni Brother Bo Sanchez, matod pa, natingala sila sa ulan, natingala siya kay kadakaon nila o manok, na tinulang manok. Mingon na yung mama nga, ang pinakapaborito ko, ang paa at ang tiil. Tiil ba na paa? Ang tiil o ang liog o ulo mo na pinakapaborito nako. Wala niyo mo kuha ni ana ha? Maguna-una na yung nanay. At such time ka, that's an age of reason, matod pa niya. Dito yun ako naibalaan ako nga, akong mama, gusto tiil o liog ang yaha. Kaya i-prioritize niya ang ihabang anak. Kaya mga kaon, sa lamig nga parts sa manok. Mura ba, dili gusto butyag sa iyang inahan,
Kami sakripisyo ko ninyo, no? Ang tiil na itayo ako, ang adidas itayo akong ikaon, o liog, o ulo. Kaya gabi ako sakripisyo sa inyo, ha? Ipapir sa inahan, nga murag malipayon siya ng ikaon, o tiil, ikaon sa liog sa manok. Ano niya anak, dili kabantay. Bisa sa sakripisyo, itagutaguan pa sa inahan. Araw dili pa konsensya yung mga anak, nga mukhaon og lamig nga part sa manok. Sabi siya, uy, kawawa naman si mami. Ang paamang pinilit talaga. Ang consequences sa love, sa gugma, no? Diha sakripisyo, pag-antos, anang sa hinigugma. There is the greater love that a friend can give to his friend than to lay down his life for his friends. Ang cross mo lang ay ultimate consequence of the life of Jesus. Kay gibarugan niya ang prinsipyo sa Ginoo sa gugma, hustisya, ug kaangayan. Ug iyang gibarugan ang misyon nga gihatag sa Dios Amahan, diha kaniya ang pagpuyo o pagsugod sa gingharian sa langit. Nga miabot sa kinabuhi ni Kristo ang paglansang sa cross. Meaning to si ay, murag consequences siya sa life journey ni Kristo. Ang kining cross nga mo'y tinugdan sa kaluwasan sa tao. Kay walay dako nga gugma nga gihatag sa usa ka tawo ngadto siyang isikaingon. Diha sakripisyo, diha sa cross. Daghang mga santos nga nahimong sumbanan nato sa maong kinabuhi tungod sa ilang gugma, paliwala nila ang mga pag-antos nga mo'y resulta sa gugma nga ilang ipadayag, no? Si Saint Mother Teresa of Calcutta, gawas nga establish ng iyahang Sisters of Charity, nga mo'y usa ka congregation nga nag-alagan sa poorest of the poor. Kuya hands-on ang ilang congregation, no? Dahil so ang gift yun nila katong asa tong nanginhanglan kaayo o ito'y atuon nila. Dying. Old people nga abandon. Way nagatiman nga mga tao. Tumamunod ilang hands-on. No? Mula si Mother Teresa sa Calcutta daw, gikan pa sa ministry pagka buntag, nagsuloy-suloy, pagka naman sila home for the aged. O katong house for the sick, old people nga gi-abandon. Dito niya po si Mother Teresa. No? Nanghugas, hands-on. Kay mo na expression, nako diha sa paghimugma sa Ginoo kanako. Niya di pangutana siya, dili ba ni kung ano kung sa nga prinsipyo nga imuhang gibarugan nga naka-impluwensya sa daghang mga lideres sa tibuok kalibutan, naka-appreciate sa imuha. Gibutang sa limelight niya kinabuhi ba? Kaya madod pa ni Mother Teresa of Calcutta, simple ra ba na kong tuman, absugo raman sa Ginoo. Whatever you do to the least of my brothers, you do it unto me. Si kinsang nakita nako na ako maubos ang mga isuol, di panikabutan naman ang nako na ako magmatilog-anon diha sa kinabuhi sa Ginoo. One way of living out the sacrifice of love through serving my brothers and sisters. Si Santo Papa Francisco usab, i-canonize niya ang matod pa El Salvador martyr na si Bishop Oscar Romero. Nahimo na karong Saint Oscar Romero. Sa El Salvador ni atong I think mga 70s and 80s, di daghang ipang persecute nga mga tao, torture, diha sa dili maayo nga civil conflict sa panggabanan ng daghang mga tao. Apan si Bishop Oscar Romero, ibarugan na niya pagdipinsa ni atong mga tao nga ipanglutos, nawalan niya, gihikaw kanila ang justisya. Ang iyang ibarugan lamang itong ibarugan ni Kristo mismo sa gugma sa mga kabos, pagdipensya niya itong mga tao na inahanglan sa justisya gikan sa yuta o sa langit. Ang pagbarog sa kamatuoran
nga miabot siyang punto nga siyang kinabuhi, daghang mga tao nga nasilang ug nasuko kaniya hangtod nga siya intentionally nga ipatay. Ya dramatic mga itong pagkamatay niya kay nag-celebrate si Santos nga misa. Ya namatay siya. Muna yung nato nga ang kamatayon, ultimate expressions of his life for the love of Christ. Ug dili di pipila lamang ka mga tao ang auhag sa pagsunod ni Kristo sa krus, kundi ang tanang mga binunyagan. Managlahi ang ato ang papel o ato ang dalan diha sa pagsunod ni Kristo. Mabito ng way of the cross, station of the cross, o managpalibod sa tuwang simbahan. O manang dalan ni Kristo. Pero ikaw, ito kakimong kagulim dalan sa mga cross. Kaya mauman din sa akong sitwasyon karon, sa akong klase ng pamilya, di na ako naakaroon sa akong trabaho. Di na to likayan ang maong paghihugma nga musang ko diha sa sakripisyo sa kawalikon. Dili maghimutubo daw ang tao spiritually kung wala sa sacrifice. Mura mag ang tinuod yun daw nga spiritual renewal sa tao, spiritual growth are based on one's capacity to forget himself and make a sacrifice towards others. Mura man na siyang fundamental sa Christian teaching. Kung wala ka niyaning maong fundamental na teaching sa Kristohanon, dili ka makasunod ni Kristo. Ang musunod ka na ko, isalikoy ang kagulingon, pasanon niya ang cross, o musunod siya ka na ko kada adlaw. O pinaagi lamang nini ay mong sakripisyo, mahimong nahiusa sakripisyo ni Kristo. Ang cross imong gidala tungkol kay nagsunod ka ni Kristo, natangan ang grasya. Nahimong manggaan-gaan, by the mere fact that you accepted your cross, the cross become less heavier. Because once I carried my cross, I know Christ is with me. Ug dinhi lang makitaan ang self-emptying sa tao na nakahatag o pag-o nga kahulugan sa kalibutan o sa tao nga iyang higugma nga iyang isakripisyohan tungod siyang ugma siyang sikatahan.